what's up mga mix? So time check 7:02. Sa Joy. Doon po yung pag-igo ni Joy. So time check 7:02. So padong may manguhaog kaskas mga day. Kaskas means kasag-kasag. Kaskas igsuon ni Kasi Mondragon. Learn. Hoy, kasag. So manglaban sa Jun sa bye-bye mga day. May mga panahapon. Misudan ko. Be right back. Oh, sulti pa guys. So for the second time around, be right back. Hey, what's up guys? So naadi mi sa baybay karon kay nanguha mig mga kasag kay among panud-an. So mga meg, I take over the vlog kay ang ato ang vlogger is naning kamot og panud-an. So laban lang gid ta. Laban lang ta. So be right back mga day, mga megs, laban. So mauni mo mga kuyog mga day, laban. Mangita ta dinhi sa mangita tagkasag. So bye-bye na day, dagat. So ano mang gay panud-an kay sugo sa kalisod. So mauling ano. Mura na siya chicharon. So ang inday wa day chanilas kinin. Ang chanilas tag 150, ang kuha usar ka buok. Oh, magyapos sa Joy. Kami sini na, oh. Na, no? Okay. Ayaw, barutan gani ka. Usog bunuhot. Ako pambuang. Ha? Ang buong kabaktin kadaghan akong dakpan. Congrats. Dara ba? Dara. Achievement. May paning, nalang kay Kuaning. Sa? So yung gadak ko, color. Kuha ko na lang eh. Makahalabi na. Okay, okay, maak. Namatay biye. Wala eh. Naaning! Yeah! Nako. Naalagi naman no, bato. Tapang ba yun eh? Ay! Ay! Gay naman. Mga kasabad din na ba yun? Na? Sikapan. Nagapta ng sikap. Pagsubusod. Nadako. Wah. Makita mo lang baldi na. Dara. Ano mag-iring? Dara ka maak. Bahalag di basa. Ito ka na boss. No, dara. Papalit ka. Kuan. Uy! Wala, duha lagi! Jimmy, sakita sa kumbok ko noon! Di naman akta. Nasa baka na ito! Gay, sakit tayo. Pagkuha ni Vincent mo! Be, anjit neng! Pagkuha ni Vincent ba ang paak kikiganit? Sakit tayo. Hey, what's up mga next? So time check mga day, 8:50 na.
So mga 1 hour kapin, After 1 hour 1 hour. kapin. So daghan na may kuha. Daghan na may kuha. Kita ang kuha. Usa ka Diba? balde. Ebidensya. Na dire. Nagaatay ka puno na ni, puno na ni. Ang kuko maday labay sa panguko kay kaut jud kaut. Bukod sila. Gihampas gid mo, gihampas. Mo dire goko didto. So magluto na mi, mga o na mi, magmukbang na mi. Laban. So Sabay pa thanks for watching. Bye-bye. Bye. Ay. Muli na may mga Meg. Tuo mo nga makaikyas ako. Ay, na mo makaikyas, geng. Galagot mo ninyo. Ha? Natuo mo? Tuo bayak mo nga makaikyas ako na mo. Gusto mo? Initon sa budoy. Initon. Ay, pagkali ba rin? Nakita mo ana usal na kabukso dahil laban dira ako si Rizal. Dili ni siya nakitiyan na. Wala ko isaya.